Doon ay pipila sa ato mga kaigsuunan nga gahisgot sa adlaw sa pag-abot sa Ginoo. O kining mga tawhana ilang gi-brainwash ang atong igsoong mga isig ka magtotoo sa ilang Christian movements, naghihimo nilang kahimanan o taming ang pag-abot sa ikaduhang pag-abot ni Kristo aron pagkumbensir kanila nga sila moapil sa ilang grupo. Kining saad nila mga igsoon, baratohon nga kaluwasan. O katong nahadlok niini o wala ang critical thinking, wala ang pag-usisa, pag-ayos sa iha sa pangunahuna, sayon kaayo makumbinser nining mga tawhana. Apan ang pinakamaayo nga pagpangandam sa ikaduhang pag-abot sa Ginoo mga igsoon, kining gitawag og consistent life of holiness and goodness. Ang pagkamakanunayon sa pagpuyo sa kinabuhing balaanon o ang pagkamakanunayon sa pagpuyo nga pagkamaayo. Dili kinahanglan nga mahadlo kita mga igsoon, umabot ang takna o panahon, nawa kita masayod kung kanusa, bisan gani si Kristo, apan ang Dios Amahan mismo lamang mao'y nahibalo. Ug busa mga igsoon, duha ka mga butang ang gipangayo kanato sa ebanghelyo karon isip sa pagpangandam sa ikaduhang pag-abot sa Ginoo. Una mga igsoon, kining pulong pagbantay, pagtukaw, ang pag-igmat, o sa iba't ipasabot ni mga igsoon, vigilance. Nagpasabot kini sa pagpuyo sa kinabuhi sa integridad. Vigilance means a life of integrity. Nga makabaro gayud kita sa panahon nga usisahon kita, sa panahon nga paninglan kita sa Ginoo sa iyang atubangan, isip siya makiangayon nga maghuhukom. Why nasayod ka nato mga igsoon? Bisan pagani ang gitawag nga mga moderno mga propeta sa Ginoo, bisan gani ang gitawag mga founder sa mga sekta sa ato isig ka magtotoo nga mga Kristiyanos, kinsa sa makausa sa ilang kinabuhi naningkamot nga matagna kung kanusa mo abot ikaduhang pag-abot sa Ginoo, og napakyas sila og nahimong miserable ang ilang kinabuhi. So, ang una mga igsoon, vigilance, pagbantay. Ikaduha mga igsoon, ayaw isugal ang imong kaugmaon pinaagi sa pagdula-dula sa palibot uban sa imong og atong kaluwasan. Kung ikaw karong adlaw nakadungog sa pulong sa Dios, ayaw tig-aha ang imong kasing-kasing. Apan, pag-usab. Amen. Manindo.